Hi guys, mao ni amo ang payag gagamay. Mao na siya guys. Gamay na lang, mahuman na. Nindot kay puy-an diri guys. Walay samok. Maayo kay mohang paminsar diring dapita. Nao. Bukid ni siya guys, pero nindot na kaigdalan. Simentado na. Layo ra pud sa baryo amo sa sentro. Layo ra. Pero di ra gud kay layo jud. Mabaktas ra. Daghang kaing dragon fruit diri oh. Naglinya. Hey guys, nindot kayo. Kana diyang dapita oh. Tara guys. Daghang kay nanuroy. O na ilahang mga kuan. Ilahang mga sakyanan no.